Ang atong pagtuo nga gisulayan sa kalisod mahimong usa ka gamhanang saksi sa kalibutan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong adlaw. Kini si Rolly Crisitsit, usa ka seminarista nga anaa karon sa predikon program sa atong Archdiocese. Gidapit ko kamo, mamalandong kita sa pulong sa Dios. Ang ebanghelyo karon nagsugyot og usa ka lisod nga hulagway. Wala gitago ni Jesus ang mga hagit nga nagpaabot sa iyang mga sumusunod. Gisultian niya kita. Dakpon kamo og lutuson, budhian kamo, pagadungtan kamo sa tanan tungod sa akong ngalan. Dili kini mga pulong nga makapahupay, naghisgot kini bahin sa kalisdanan, pagbudhi ug kamatayon. Unsa may mensahe niini? Aron ba sa paghadlok kanato, sa pagpahuyang kanato sa pagsunod kang Kristo? Dili, kundili kini aron sa pag-andam kanato, sa paglig-on kanato, ug sa pagpahinumdum kanato sa talagsaong saad nga anaa niining mga pagsulay. Gisultian kita ni Jesus nga kini nga mga paglutos musangpot sa usa ka pagpamatuod. Ang atong pagtuo nga gisulayan sa kalisod mahimong usa ka gamhanang saksi sa kalibutan. Kung kita mo barog nga magmalig-on taliwala sa kalisdanan, kung kita mo higugma bisan pa sa mga paglutos kanato, atong ipadayag ang gahom sa gugma ni Kristo. Kita mahimong mga buhi nga panig-ingnan sa iyang mga pagtulunan, ug ang atong mga kinabuhi mahimong usa ka testamento sa iyang kamatuoran. Apan taliwala niining kalisod, dili kita biyaan sa Dios. Gisaaran kita nga magpadala siya sa iyang Espiritu Santo aron mugiya kanato nga mituo kaniya. Busa, unsaon nato pagpuyo niini nga ebanghelyo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Unsaon nato pag-andam ang atong kaugalingon alang sa mga hagit nga moabot kanato? Una, kinahanglan natong lig-unon ang usa ka lawom ug malungtarong pagtuo. Kinahanglan natong ihalad ang atong kaugalingon sa pag-ampo, balaang kasulatan ug mga sakramento nga magtugot sa Dios sa pagbag-o kanato gikan sa sulod ngadto sa gawas. Ikaduha, kinahanglan nga mag-andam kita sa pagsulti sa kamatuoran bisan kung dili kini popular o attractive sa uban. Kinahanglan nga kita mobarog alang sa hustisya, panalipdan ang mga huyang ug imantala ang ebanghelyo uban ang kaisog ug ang gugma. Ikatulo, kinahanglan nga musalig kita sa saad sa Dios nga pagpanalipod. Kinahanglan natong hinumduman nga taliwala sa pag-antos ang Dios nag-uban kanato, naggigiya kanato ug naglig-on kanato. Mga igsuon, ang dalan sa pagka-sumusunod ni Kristo dili kanunay sayon. Apan kini usa ka dalan nga puno sa grasya, katuyuan ug sa katapusan kinabuhing dayon. Atong dawaton ang mga hagit nga moabot kanato, kay pinaagi niini kita mahimong gamhanang mga saksi sa gugma ni Kristo.